Problema gi ko sa akong kahimtang. Sige ko hilak din to gyud. Gapatulo ko kanunay sa akong mga luha. Usap po din akong kamahayan kay sa una wala pa cellphone. Dihay mga duha ka tuig nga wala gid may magkita sa akong mga anak o sa inahan sa akong mga anak nga daghan magyud akong mga bata pero wala may magkakita kay naamlay ko sa Rabiling Group o sa Kalasangan nagdumalan na pod kog unit. Nagduna na sila nga wala na ko gidungog na nga patay na ko. Ito nga ga problema gi ko sa akong kahimtang nakapagbasol ko sige kog hilak din to gyud. Gapatulo ko kanunay sa akong mga luha tungod kay sa problema nga dili na halos maagwanta pero luyo sa problema nga akong nabatunan sige hapon kog ampo sa Ginoo og wala ko masayop nga nangaliya sa Ginoo kay gitabangan ko sa Ginoo og mao nga nalingkawas ko sa kalisdanan nga akong gidangatan kay nagkabulag-bulag may sa akong pamilya akong mga bata gagmay pa tuwa na sa lain tao po nagpabuhi halos kami tanan nagpabuhi sa katawhan ang akong mga bata mao gihapon muna nga daghan gyud ang akong mamahayan sa akong kaugalingon mismo nganong nahimong nahidangat ko sa maong kahimtang kay ang akong pamilya nahimong natibuok nako sa dihang nadakpan ko. Gusto pa ko madakpi, nagkawatak-watak, nagkatibulaag. Wa na ko magtuo nga magkita pa mi nga buhi pa ko uban sa akong pamilya. Gidahom ko mamatay na ko dito sa kabukiran. Kay siyempre na ako sa peligroso nga trabaho. Kritikal kayo ang amo ang panginabuhi dito sa Kalasangan.